Maayong buntag sa tanan. Palihog, igna imong tapad, Happy New Year. Kusga pod. Kana. No, kay New Year gid karon, literal nga New Year. New Year tungod kay bag-o nga tuig sa simbahan, no? Ni anata sa gitawag nato nga Year C, no, sa cycle. Tulo man na ka cycle sa simbahan, Year A, Year B, o Year C. So naana ta sa Year C o every Advent, no? The first Sunday of Advent is a new calendar year. O ang atong tema karon nag-ingon nga ang Adbyento usa ka panahon sa pagbantay ug pagampo. Advent, a time to watch and pray. Ang panahon sa Adbyento usab usa kini ka panahon sa pagpangandam. Advent is also a time of preparation. Apan unsa man di ay ang atong angay pangandaman? Pangandaman ba nato ang Pasko? Unsa man? No? Pangandaman ang Misa de Gallo? Unsa man? No? Or ang New Year diri sa kalibutan? Mga igsoon, kinahanglan atong pangandaman ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan mangandam ta ana. Kay daghan anak karon wa magbali-bali. No? In fact, ang tibuok tuig sa simbahan sugod sa Advent paingon sa ordinary time puro na pagpangandam. Matingala mo nganong kada tuig balik-balik raman balik-balik ang cycle ba? Okay? Because every day we need to prepare. Tungod kay klaro kayo sa atong ebanghelyo nga walay nasayod nga tao bisan isa kung kanus-a mo balik ang Ginoo. That's why ang pinaka maayo nga atong buhaton is mangandam ta. Aron kung mubalik na siya, kung unsay sunod angay buhaton, kung ingon ng Ginoo nga mularga na ta, larga na ta. Wa nay mo ingon pa nga Lord, kadali sa Lord. Kay wala pa ko naka pasaylo sa akong silingan. Di ba? Lord, kadali sa ay sa kog biyahe diri. Uban ako ha. Kay wala pa nag-away pa mi. Wa pa mi nagpinasaylo ay, wa pa mi nagka-reconcile. Nasabtan ninyo? Nganong mga ta? Mo na siya. Pero sa giingon ko pa, gamay ra karon ang nagbali-bali ana. And most of us, wag ito'y panumbaling ana. Sa atong ebanghelyo karon, misulti si Ginoong Kristo sa Lucas 21, versikulo 34 ug 36, busa pagbantay kamo, be watchful. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka may tungod niining kinabuhia. Kitingali unyag makalitan kamo. Niadtong adlawa in verse 36, busa pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Klaro og tataw kaayo nga ang atong pamaagi sa pagpangandam mao di ay ang pagbantay og pagampo sa kanunay. Igna imong tapad, pagbantay og pagampo sa kanunay. We have to be watchful and prayerful. Okay? Dili magtinapol. Dili ta magtinapol. No? We have to be watchful and be prayerful. Muna gisulti ka nato karon. Ngano man, tungod kay gikinahanglan nato kini aron matod pa sa atong ebanghelyo aron dili daw ta malipat na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Wa niya kay panumbaling karon. Hatingala ka ba? Ako naman lay tao diri sa kalibutan. Asa naman sila? Ang uban to na sa langit, ang uban to na siguro naglangoy-langoy sa impierno. Ano ba? Itingala ka, asa naman sila? Wala na may tao, ako naman ang isa. Nabiyaan na kas panon. Okay? Nabiyaan na kas uso.
Mauna nga kinahanglan nga aron di ta malipat, no? Kinahanglan nga magbantay kita o mainampuon sa kanunay. No, sa bersikulo 34b na nag-ingon si Ginoong Kristo, ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa mga makahubog nga ilimnon, ayaw padaog sa mga kabalaka niining kinabuhia. Unsa man ni mga butanga, unsa may pasabot niini? Kining mga butanga, mga kalibutanon kini nga mga babag, no? Kanang pagpatuyang sa pagkaon, pag-inom sa ilimnon nga makahubog, kanang pagpadaog sa mga kabalaka, mga kalibutanon nga babag. Those are earthly distractions. Mga kalibutanon nga mga kahilayan. Okay, mga kahilayan sa kalibutan nga puro babag sa atong pagpangandam. Di ba? Lisod ka ng kanabitaw mangandam bitaw ka. Bisag sa inyong balay bitaw, example mga estudyante kana mangandam ka sa imong gamit ba pag eskwela. Unya kapoy kini kamulog ang pangandam, example nangandam ka sa imong uniform, ana sa imong balon, mga notebook, ballpen. Unya kapoy kining naay sige magsurang-surang bitaw. Nani magsurang-surang sinamok sa imo ba? Masako ra ba dayta? Asag samok-samok be kay busy ko. Kay hapit ako malit sa eskwelahan. Di ba? Ing anak gyapon kini mga gimension ni Ginoong Kristo. Pero ang baliktad man. Oh, di man ta ma-distract anak. No, Allah, kalibutanong kahilayan. Woo! Batanon pa bitaw ko. Sige lang. Laag diri, laag dito. No, inom diri, inom dito. Pamadji diri, panglalaki dito. Batanon pa man. Ana, di ba mga batanon ana man ang thinking. No? Sige, ayo kabalaka. Kay may man ang karon nga batanon pa ka kada buntag na ka muuli kay inig maminyo na ka di nagikakapuli og buntag. Kay paulion na ka sa imong usawa sayo pa. Mga mindset ba? Mindset sa mga kanang kalibutanon bitaw kay pangunahuna. No? Sige. Panguan karon kay pangabit karon kay pag asawa, di na ka nakahimo na magmahay niya ka. Kadungog ko gingana sa, na nagsulti ko na, siya nga, pader, may maning, karon pa pader nga, wala pa ko nahikot. Kaya pag nahikot na ko pader, di naman ako usbon. Kulba kayo, no? Mga kahilayan, no? Og samot na ning, ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhi, Say ma-distract sa mga kabalaka, what if mamatay na ko, mag-unsa na lang ang akong anak. No, what if mawala og kalit, makapadayon babag ka sa eskwela, kinsa may mo pakaon niya, kinsa may mo atiman niya. No, mga ginikana, dagan kitag kabalaka para sa atong mga anak. What if dili magmalampuso ng akong anak? Di ba? What if maimpirno ng akong anak? No? What if dili makailag Ginoo? What if dili mapareha nako nga nag-alagad sa Ginoo? Dagan kitag mga kabalaka niini nga kinabuhi. Pero unsay giingon ni Kristo sa Juan 14:1, ayaw kamog kabalaka. Salig sa Dios og ayaw kamuog kabalaka. Sa ginabalik-balik pa ni Bishop, kung makapataas pas kinabuhi ang pagkabalaka, sugod karon, sugod na mo kabalaka. Tanaw nato kinsay dili una mamatay nato. Diba? Mabitaw nga ang sige kabalaka, daghan kaayong mga pisikal nga mga sakit ang gidala, no? Sakit sa kasing-kasing, sakit sa hunahuna, no? Diyan na rin mosulod ang mga depression, no, mga anxiety, mga kahadlok, mga panic attack ug uban pa. Ang ending, no, sa may gikamatian, giatake man to sa kasing-kasing, no? Dili tanang atake sa kasing-kasing tungod kay kanang taas og dugo, kung mga complication na lang na, pero kasagara mga ugat sa atong mga sakit, unsa man, mga kabalaka, mga negatibo nga butang, no? Bisan ganig mga cancer, no? Naay Cancer Institute dito sa Minnesota sa Amerika, wherein 65% sa ilang mga pasyente ang rason nga nung nagka-cancer sila tungod sa unforgiveness. No? Dili pagpasaylo niya magunahon na mo giunsa may pagka-cancer nga wala lang nakapasaylo niya na cancer. Di ba? Lisod kitog karo, no? Pero mga igsoon,
tinuod ka ng mga butanga. Nagkasakit ta, ngano man, tungod kay masakiton man ang atong kalag. Masakiton ang atong espiritu. Mauna nga, kanabitaw mo linya, bitaw ta for healing. Although, no, ang tumong ana is maulian ta sa atong mga physical nga mga balatian, pero dapat aduna tay kasing-kasing nga mangayo ta o magampo ta sa Ginoo nga Lord, ayuha una ang akong kalag aron nga maulian ang akong physical nga balatian. Amen. Kay kasagara na diha nagsugod ang tanan. No, labi na gid kining kabalaka. Worry is a silent killer. Ang kabalaka hilom kini nga mopatay og tawo. Ha? Siga kabalaka nga basin og nabagsak ka na, nabalaka ka kay wa gid kay bugas, namamatay ka, mabuang gid ka. No? Asa man ka pili ka, wa kay bugas or mabuang ka. Dito na lang kusway bugas. Kay alis tarong pa man kog hunahuna. Di ba? Kaysa mabuang ka to, mabuang ka, wala may dalon ka dito sa sendip na. Oh, mabitang ginganlan nag-sendip na kasi sendip na mo'y patron sa mga adunay sayad sa ulo. Diba? That's why we have to be careful no nga maka-recognize ta sa gitawag nato nga mga kalibutanon nga mga distractions. Okay? Mao nga dili kita angayan ma-distract sa atong pagpangandam. No? Mao nga sa permanente nga higayon kita nagdasig sa tanan nga ang mga butang ug buluhaton nga espiritual sama sa pagsimba, pagampo, pagdawat sa mga sakramento, paghimo sa mga buluhaton sa gingarian sa Ginoo, pag-alagad sa atong mga tawag ug ministries ug uban pa. Dilit nato angayan isalikway kini tungod kay mahinungdanon kaayo kining mga butanga. Mauna nga ang gihatag nga pamaagi ni Kristo is spiritual, no? Be watchful. Laim sa atong watchful lagi pud kay himantayon man pud. Be watchful. Adda bantayan ang mga sala sa sigkataw diyo. La, Pader, bantayan ginako tanan lagi Pader. Sus, ang liog labaw pas 360 degree nga CCTV. Kung makatuyok ba, la. Maigsoon, watchful ha. Kana magbantay ta ba? Dili ingon nga kana manghimantay ta. Lahi mo nang panghimantay God. No? Manghimantay ta sa sayop sa uban. Bago ka manghimantay sa uban, bantay sa imong kaugalingon. No? Mauna nga pagbantay kay basig ikaw, abi nimo og naglakaw ka sa kabubuton sa Ginoo, sa pagkamatarong sa Ginoo, pero labaw po dahil kang na backslide po, nag-apil. No? Kusog kayo ta mo criticize sa uban nga, uy, kaluoy ba ng tawhana, uy, ngano man na siya, ngano nagkaingana man ang iyang kinabuhi. Uy, panamin sa, basig ikaw da ito. No? Basig naglabaw pod ka. No? So siguro nga ang imong kaugalingon. Okay? You have to be watchful. And then, labaw sa tanan, you pray. Okay? Pataas ka mot, kinsay gaampo dire. Pataas ka mot. Patay na nang nagpataas ni ron. Kinsay gaampo din ni everyday. Pataas ka mot. Pader, pader, kanang oromon ko pader, ay ako magampo. Bless us, O Lord, pagyod pader. Unsa man ka, nag-andam ka, nga aya ka kaunon sa imong orom, nagampo sa ka sa imong kaugalingon, gibayang ni imong kaugalingon sa orom, bless us, O Lord man. No? Mga igsuon, ingon si San Pablo, no, nga pag-ampo kamo sa tanang panahon, pray without ceasing. Wa gyoy undang dapat ang atong pag-ampo. Amen? Mao na mga igsuon, ang pag-ampo dili ni usa ka gitawag nato nga kanang optional, no? Dili ni nga nang mag-ampo lang ka tungod kay ganahan ka mag-ampo, no? Dili ka mag-ampo tungod kay nakadawat ka og panalangin, nakadawat ka og good news, no? O nakapasar ka sa exam. Pero pag wa nakapasar sa exam, may gana mag-ampo. Di ba? Nakoy gipangutana gahapon ba? Nga bata anak ko nga, oh, wala lagi ka kagahapon sa workers.
Sa may rason nimo. Ingon siya nga, very honest kaya, believe kay ko. Ingon siya nga, Father, wala man gud ko sa mood. Diba? Pero I appreciate the honesty, no? Kaya, amkon gid siya, wala gid siya sa mood ato nga time. Okay? Mga igsoon, dili ingana ang pagampo. Manaa ka sa mood o wala, kinahanglan ka magampo. No? Adunay kadaugan o kapildihan niabot sa imong kinabuhi, kinahanglan nga magampo ta. Sa kabaskog, sa panlawas, o dili baskog imong panlawas, kinahanglan nga magampo ta. Ngano man, because prayer is a very powerful weapon against evil o labaw sa tanan, against all distractions niini nga kalibutan. Amen? Ang pag-ampo usa kini ka gamhanan nga hinagiban, batok sa dautan o sa mga babag niini nga kalibutan. Diba? Kay kung daghan ka og panahon sa pag-ampo, dili man ka makahuna-huna nga magpatintal ka anang mga babag kanang mga kahilayan, no? Naghapon dito mi sa Talisay, no, sa atong weekly nga Bible study dito. Nag-share man si Jake dito. Nag-share siya about sa kanang pagpangalagad sa Ginoo ba, kanang panahon sa pagabatan-on. Lipay kay mga batan-on dito, kay dagan po nilang natun-an. Sumpay din ko nga kanang Sabado nato nga Bible study, nakaset na gid na siya. Okay? Mauna nga kinahanglan nga all the more nga magdesisyon gyud ta, ni anak ko sa ila, magdesisyon gyud ta nga pag Sabado naa gyud ta dili ta dito mag adto-adto sa mga bisan asa or bisan unsa, no? Tagaan ako sa example, what if ang atong Bible study diri alas 4:30 or alas 5 magsugod. Unya alas 4 pa lang nanawag imong barkada nga, uy, adto ta laag ta. Inom ta dito. Nakabalo ka nga hapit na magsugod, no? Ako silang gignan ko dapat nga magampo mos Ginoo nga ilikay gid mo anang mga butanga, unya makadesisyon gid mo nga pilion ninyo ang buluhaton sa Ginoo, no? Maunay epektos pag-ampo mga igsoon. Malikay ta sa mga butang nga makapalayo nato sa Ginoo. Amen? Kaya the more we pray, the more we become closer to God. Amen? The more nga mag-ampo ta, the more ta nga maduol sa Ginoo. So imagine, ang tao nga dili mag-ampo, asa man siya paingon, paduol, palayo. Palayo. Kay una sa tanan, ang atong giampuan, ang Diyos man. Okay? Klaro kayo, James chapter 4, verse 8. Draw near to God, and He will draw near to you. Paduol sa Ginoo, ug ang Ginoo magpaduol nimo. Very simple nga mathematics. No? Muduol ka sa Ginoo, muduol pong Ginoo sa imo. Okay? Mao na mga igsuon nga ang tao nga nakapangandam, timanin niya, ang tao nga nakapangandam, mao ang tao nga dili mapaingon sa disgrasya ug kadaot. No? Kanang tao bitaw nga nahabit bitaw niya nga sa tanang butang mangandam gid siya. No? Kanang tao dako kayo ang tsansa nga layo na siya sa disgrasya ug kadaot. Yo, mga ministers, di ba? Every Saturday, we come here. Dili tungod kay magtambong lang ta sa misa. Kundi ang purpose is to prepare. Pero sa himuon suban, magdali-dali og uli. Ano magdali man mo uli? Nga mao man nga panahon nga mag-andam mo. Okay? Mag-andam ta. Kay kung di ta mangandam, sige, hunahon na agod. Wa tay pagpangandam. No? Kaning altar, di na mo ni hinluan ni. Dili na hinluan, butang na to. Gikan pa, last January pa, 2024, last na hinluan ng altar. Karon, hangtod karon, wa na mo hinlu eh. Unsa kay itsura sa atong altar? Hugaw, daghan og cobwebs, ug labaw sa tanan, dili makapahimaya sa Ginoo. Mura nag-haunted house atong altar tanawon. Di ba? Ngano man, unya, kamo nga naa din ha, nakakita mo, unsa may inyong maingon? Dili maayo, di ba? Unsa man yung taga-simbahan, wa man ginakapanghinlo gyud.
Ana, di ba? Hugaw ba kaayo? Wala lang ginagkuan. Kung nagsaba pa sila nga, well, maghinlo, ako na lang unta maghinlo. Superhero na yun ba? Diba? Pero, mga igsuon, ang tumong nga kung but pasabot, nga kinanglan, kitang tanan, kay bahaw ta mangandam. Estudyante, kada adlaw, mangandam mo, no? Sa inyong pag-eskwela. Unsa may pinaka-best time nga mag-andam mo para sa inyong pag-eskwela? Kana na bang 5 minutes na lang, magsugod na yung klase? Dili, the day before. Di ba? Kaya nga naman, unsay epekto kung dinali-dali ang imong pag-andam, daghan imong malimtan. Diba? Daghan malimtan. Hala, malimtan man ako nadala. No? Kaya nagdali-dali nako, anak man din ta. Tungod sa akong pagdali-dali, limtan na nako. Pwede biya tumalikayan kung nag-andam lang ka. Di ba? Masahe gani, pader, wala ko nakakuan lagi pader, wala ko nakasolob kung kani nga color pader, kay wa mo na plansa pader. Kung kanos kasi anong pa man na plansa, kay gahapon pa man gilabhan pader. Anong gahapon pa man ang labang nga, kabaw man kagsuoton ng ugma. Ano na yun, para pangatol, dagang kay kaspan nga dagdag sa salog. Diba? Mao na nga, ang tao nakapangandam, mao ang tao nga dili mapaingon sa disgrasya o kadaot, apan ang tao nga dili mangandam, no, nagpaduol sa iyang kaugalingon sa grabe nga silot o pagantos. No? Unpreparedness. Okay? Kung gusto ka nga unsa man, madisgrasya ang imong kinabuhi, ayaw pagpangandam. Di ba? Kung gusto nimo, tanawa, mga ginikanan, tagaan ta mo example, naamoy anak, nasayod mo nga moabot gid ang panahon nga moeskwela ang inyong anak. Okay? So unsay angay buhaton? Layo pa lang daan, no? Planohon na ninyo. Asa mag-eskwela akong anak? Unsay akong ma-afford nga eskwelahan? Di ba? Layo pa lang, pangandamo na nimo. Ayaw pag-ingon nga, ayar ko magunahuna anak, kanang inigtungtong niya ani nga edad, kanang maka-eskwela na gid siya. Ayaw. Layo pa lang daan, hunahunaon na nimo. Okay? Kaya nga naman, kaya kung dito ka na magunahuna pa nga, sunod simana, mag-eskwela na siya, anak pa ka na, ay, di lang sa siguro na ako pa-eskwelahon. Ay, pa-eskwelahon na lang na ako, kaya sayang. Di lang sa lagi. Kaya may kwarta pang enroll. Ano man, layo pa lang daan, wa na lang handam, wa magtigom para sa pag-eskwela sa iyang anak. No? Kita, kung naatay gusto paliton, di ba? Gawas lang kung dagan jud kag kwarta, nga di na nga kinahanglan magtigom, sige go. Pero most of us, unsay atong batasan, magtigom ta, layo pa lang daan. Amen? Magtigom ta, layo pa lang daan. Sample, tanaw-tanaw ka ani. Sample, sapatos. Uy, mani akong gusto nga sapatos. So, ang imong buhaton, sa may angay buhaton, magampo ka, siyempre. Ngayon mo sa Ginoo nga, Lord, kung imong kabubuton nga, ihatag nimo ni nako nga sapatos, salamat Ginoo, pero kung dili man imong kabubuton, bisag sapatos na lang sa kabayo, Lord, okay na ko, Lord. Pero, anak ka, ampo ka. At the same time, ang imo pong buhaton, aron nga, ang imong pagtuo, mapalig-on to, magtigom ka. Di ba? Sakto dili. Or maglarat lang na atong mata di ang mga, halos ang tumaabot ng sapatos to. Di ba? Dagan sapatos kabayo at tumumindanao Fords. Na ganito, pangayo, basig lapay salin-salin dito. Magtigom. No? Magtigom ta. Muna nga klase nga pagpangandam, mga igsuon. Mintras, wa may nasayod nato dinhi, kanus amo balik gid ang Ginoo. Sus daghan na kay nag-ingon nga 2004, 2012, karon 2024 na lang, sus Ginoo. Ako nakaabot pa ko na ng 2012. December 16, 2012 mobalik daw ang Ginoo. 4th year high school ko ana. Di balaka naming tanan kay December 15 man to. Hala, ugma mo balik ng Ginoo, di na ta magkita ugma. Anak ko sa mga classmate. Hala, sige, magpanta ka lang, magdungan ta mag-recess, kay kanang klase nato ning kita karon. Hala, di, pangayo ay nagpasaylo ka to, mga nag-away-away la, pangayo nagpasaylo, kay mawala na lagi pagkaugma. Kay matapos ng kalibutan. Okay?
Di abot ang December 16. Di ang amo huna-huna ato nga kita na lang tago asa ta makita ana pa mi. Sus pag December 16, mata pa man. Uy, na pa man. Di eskwela adto GCC ba? Eskwela. Uy, napalagi ta. Wala pa siguro, basig unya pa siguro. Ipahuman pa siguro ning adlaw kay December 16 may giingon. So 11:59 sa kadlawon. Sus daw bi pagkahapon bitaw ni-declare bitaw ng eskwelahan nga Christmas break December 17, balik mo January 3. Mo di na may magkita di ay kay mag-Christmas break na dai pagka December 17. Mao di ay mura may mga tala-tala ato nga time. No? Mo di na may magkinita ay kay mag-Christmas break na dai pagka December 17. Na January na po namong sunod kita. Oh, tanawa karon no, di na po katuig nilabay na pa mangyapon. Di ba? Walay nakabalo nato kanus amo balik ang Ginoo. Pero sama sa usa ka butang nga atong nagustuhan o gusto natong paliton, layo pa lang daan pangandaman na nato. Amen. Mao na mga igsoon, mintras layo pa mangandam ta sa pagbalik sa Ginoo. O kana nga pagpangandam mao na ni karon atong ginahimo. No? Amen? Kung ikaw, naapa ka sa kinabuhing pagpakasala, bakwit na diha. Hawa na din ha. Okay? Kung ikaw, wala pa ka, nagsige pa kaglikay-likay sa imong tawag, no? Lord, ilagi ko, Lord. Likay na sa ko, Lord. Ayaw na paglikay-likay. Kay base unya sa panahon nga musugot na ka, maopoy pagbalik sa Ginoo. Asa man nimo nabuhaton imong tawag? Ha? Mura ba naabtan na ka sa deadline? Mga igsuon, no? Labi na mga estudyante, makarelate kay estudyante ani. Mga estudyante, kinsa niyo dire ang kanang mahilig gyud nga kung kano sa ang deadline didto pa maghimo. Halos tanan, di ba? Layo pa bitaw. Mag-enjoy sa ako. Pag abot bitawan nagkapak-kapak raming. Sus ingana man ko sa una. Masukot akong mama, ikaw gyud day kag saba nga na kay project na kay assignment. Ayara ka magsaba nga kanang tingpasa na. Mana si Father Imi, ako maning tutor sa una. Father Imi, dayon palatan ng mga assignment, labi ng mathematics, hatag sa tanan sa iya ha. Halaw sa patong mga project ka to. No? Father Imi tanan malasdakan. Nga naman kay puluho man. No? Ayara mong saba kung tingpasa na. Ang deadline alauna, nagsaba alas 12. Ana man, no, mahilig ni agi man ta ana, no. Mga kaigsuonan dili pud unta tay nga na sa Ginoo. Kung kano sa ang deadline ay ara pa ta magkapakapa. Binuutan nako Lord, di ba? Pero mga igsoon nabi tay kaugalingon nga mga deadline, di ba? Deadline sa atong kinabuhi ba? Wa ta kabalo kano sa atong mga wala. Kanang duol-duol na ta mawala, dito na ta action pag binuutan pod. No? Bisag wa na ngipon. Hala, di na ka-istorya og pasalo ako. Di na. Di na masabtan sa gisulti. Wa na may ngipon. Hurot na. Labon sa panahon nga napay ngipon, gigamit man di mao. Di ba? Panahon sa baskog pa, gigamit ang tanan kusog aron pagdumot sa iyang isig katao. No, di pagpasaylo. Pero sa diyang wa nay kusog, pasaylo ako. Wa na. Sao naman lang na. Wa ko ningon nga dili na siya mo ipikto. Pero ang kuan ba nga mintras og samtang naapatay kusog og kinabuhi, mo lakaw jud ta diha sa pamaagi sa Ginoo. Amen. Ingon ang panultihon kapitulo 24:27. Andama una ang imong panginabuhian sama sa uma sa dili ka pa magtukod og panimalay. No? Kay unsaon nimo pagtukod og balay kung wa kay source of income? Ang ending unsay may tabo? Di madayon imong balay. Kung madayon magaling perting dugaya kay ngano man sige ka delay. Mora na giabot sa kong kwarta. Ulatin na lang sa kay mangutang pa ko sunod. No? Ang pasabot sa panultihon nga andama una ang imong source.
aron tuloy-tuloy. No? Aya ka magpatukod og balay. No? In the same principle sa ato, no, nga andamon nato una ang atong kaugalingon. Kay aya ra mo balik si Ginoong Kristo kung andam na ta. Tuo mo ana? Kay kung di po kaandam pod, ambot ang lagi asa ka kapuniton. No? Mga kaigsuuna niining panahon sa Adbento, hinaot nga aduna kitay kasibot sa pagpangandam, pinaagi sa pagbantay o pagampo. Dili lang unta kita magpaabot lang sa pagbalik ni Kristo nga walay gihimo o wala man lang nagmabungahon ang atong kinabuhi. Apan sa iyang pagbalik, hikaplagan kita niya nga andam ang tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. Hinaot nga mao kana ang atong tumong. Dili lang nini nga panahon kun dili sa matag adlaw. Mao ang gidagkutan nato ang unang kandila nga mao ang paglaom aron nga ma-remind tang tanan nga as long nga adunay kinabuhi niini nga kalibutan, adunay paglaom. O kana nga paglaom dili gayud mupakyas kanato tungod kay gibukbok na ni Kristo ang iyang gugma ngani sa atong kasing-kasing. Amen. Palihog manindog.